Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug malipayong adlaw igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Abril 12 giuluhan og pagkahimo nga able nga pultahan o open door nga mga Adventista. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 3:8. Tan-awa, gibutang ko sa imong atubangan ang usa ka pultahan nga inablihan, nga walay bisan kinsa ka makasira. Mga kapaglaom, sa pipila ka semana nga aming labay, atong nakita nga ang unang sa bataryan sila mga shut door o sirado nga mga pultahan nga mga Adventist. Si Miller minggamit niini nga mga pulong shut door gikan sa Mateo 25:10 aron sa pagpasabot sa pagsira sa kahigayunan o close probation sa dili pa moabot ang pamanhunon o si Kristo. Sa lahi nga pagkasulti, si Miller nagtuo nga ang matag tawo nakahimo na sa iyang desisyon nga siya dapig o batok ang Kristo sa dili pa siya moani pag-usab nga wala nay ikaduhang higayon human siya moabot. Kini maayo nga pagtulunan sa Biblia. Apan ang pagsabot ni Miller may tungod sa sirado nga ganghaan, adunay nahimong problema. Sa pinakapiho, iyang gisumpay ang ikaduhang pag-ani sa katapusan sa 2,300 days sa Daniel 8:14. Busa nagtuo siya hangtod sa katapusan sa 1844 nga sirado na ang higayon sa pagka-Oktubre ni anang tuiga. O nga ang buhat sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ngadto sa mga makasasala na humana o wala na mga makasasala nga makabig. Ang unang mga Sabbatarians nga Adventist wala exception mga tumutuo sa sirado nga pultahan. Apan ang pagtuon sa Biblia sa atong nakita sa sayupa, sa dili pa madugay, nakahatod kanila sa pagtapos nga ang paghinlo sa sanktuaryo dili ang ikaduhang pag-ani, kundi adunay kalabutan sa pagministeryo ni Kristo didto sa langit ng templo. Niadtong puntua ilang nakaplagan sa ilang kaugalingon nga nagakupot sa pagtuo nga wala na moaom. Ilang giusab ang ilang pagsabot sa paghinlo sa sanktuaryo, apan wala nila gihubad ang timing sa shut door o sirado nga pultahan. Ang pagkausab sa usa ka pagtulunan nagkinahanglan og pagbalhin ngadto sa lain. Apan kanang punto wala dayon masabtan sa mga Sabbatarians. Midangat pa sa sayo nga bahin sa tuig 1850, adreser pa sila magkauyon may tungod ni ana nga topiko. Apan ang kausaban wala miabot tungod ilang unang nakita ang ilang sayop sa Biblia. Sa sukwahay sila nag-atubang og lahi nga problema nga dili mawala. Bisan pa musugot sila og dili, sila nagapadayon sa pagdani og mga kinabig ngadto sa ilang mensahe nga wala makaagi sa Millerite nga kasinatian. Sa una ilang hunaan nga ilang balibaran sa pagbautismo kanila tungod kay kanang pagkakabig imposible. Mao kini ang nahitabo kay G.H. Wagoner kansang sa ulahin nahimo nga naunang ministro taliwala sa mga Seventh-day Adventist. Kapaglaom, kini may kamaturan sa mga nakabig nga dili unta angay nga nagdala sa mga Sabbatarians balik ngadto sa Biblia aron magtuon pag-usab sa topiko. Sa ulahi nga bahin sa 1851 o sa sayo sa 1852, ilang naamgo ang ilang sayop. Ang resulta, nakaingon sila nga samtang matuod ang provision o kahigayunan masira sa dili pang pagani kanang nga panghitabo sa umalabot pa. Kanang pagsabot nagbukas sa dalan alang kanila sa pagmantala sa ilang mensahe ngadto sa tanan. Ang maayong balita mao nga ang Dios nagagiya kanato bisan pa sa likod sa atong kalibok. Magampo kita. Diyos ug mahigugmaon namo nga man sa langit, tabangi kami nga among tun-an og basahon ang imong Biblia aron matino ang matuod nimo nga katuyuan alang kanamo bisan pa sa pagbantay sa ikaduhang pag-ani ni Kristo. Salamat nga ikaw gihapon nagagiya kanamo taliwala sa among kalibog may tungod sa mga pagtulunan nga dili namo hisabtan. Salamat sa imong gihatag nga kaalam sa ngalan ni Hesus. Amen.